Unsay simbolo sa cross sa atong kinabuhi isip mga Katoliko? Mga igsoon, usa tingali sa dili ginato ganahan nga katekeses, mao tingali ning paglansang ni Hesus sa cross. Daghang kontrobersiya niini nga mga opinion, apil na tang mga Katoliko, giatake ta maayo niini sa laing mga religion. Kay ngano kunong nituo ta nga Ginoo nga atong Ginoo gabitay sa cross, naabde Ginoo nga magbitay sa cross. Lisod ni siya nga kamatuoran sa atong pagtuo, labaw nang lisod ni siyang matuhuan nato sa kinabuhi sa manunubos, manluluwas. Ang atong yung ma-imagine kung ang usa ka manluluwas, tinuod nga mangluluwas, iyang luwason ang nagkalisod-lisod, ang himatyon or hapit na patya, aron dili madayon og kamatay. Talagsaon kaayo ang gibuhat ni Kristo, kay imbis nga luwason tanyas kamatayon, siya naman hinuoy nagpakamatay dito pagid sa cross. Akong suwayan pagpasabot ang kutob sa akong na sinati. Una, si Kristo kung muluwas, ang Ginoo kung muluwas, dili siya sama nato nga magpalayo o iyatang bitaron. Kung dili, kung siya mo ay muluwas, iyang puy-an ang kinabuhi diin kita nagkalisod-lisod or luwasunon sama sa kamatayon. Ang kamatayon mo ay katapusan nga gibuntog ni Kristo kay naulipon tas kamatayon. Daghan nato mahadlok mamatay. Daghan nato mahadlok magantos. So kaning pagantos o ang kamatayon, mauni ang mga duha kabutang nga maglisod gitag dawat, luwasunon gita ani, kay naulipon tas kahadlok aning pagantos o kamatayon. Muna si Jesus, ni antos siya, pinaagi sa pagpasan sa krus, mi antos siya, pinaagi sa pagbitay sa krus, o gidawat niya ang kamatayon diha sa krus. Nakaroon nun sa may nahitabo, nga iya maning giagian. Tungod kay siya man ang kinabuhi, ang pagantos duna nakaroy kinabuhi. Ang krus na maoy patyanan sa una sa mga tao nga lampingasan, karon nahimo nang tuburan sa kinabuhi. Kay ang gilansang dito, ang niagi sa pagantos, maoman ang tinuod nga kinabuhi nga mao si Kristo. Muna karon, kung tanaw na to sa history sa atong simbahan, kasagaran gyud sa mga tao, labi na gyud sa atong mga santos nga gipasidunggan, miagi gyud anang pagantos o kamatayon sa cross. Labi na gyud sa mga martyrs. Karon duna na ni tungod aning maong kahimtang ni Kristo, duna na ay bag-ong kahulugan ang pagantos. Nga ang pagantos di ay mao di ay ang pultahan sa tinuod nga kalipay. O ang kamatayon pultahan sa tinuod nga kinabuhi. Pananglitan, ikaw usa ka kaasawa, gipaantos ka sa imong bana. Kung ituo ka ni Kristo nga nakabuntog sa pagantos, dawata ng maong pagantos. Og tuuhi nga kun kuyog nimo si Kristo sa imong pagantos ni anang imong bana, kanang imong bana maunay tuburan sa imong tinuod nga kalipay. Bugat kenis atong utok, kinsa may makasabot niini ang atong kasing-kasing o ang atong pagtuo. The experience of happiness after pain. Kanabang kalipay humans pagantos. Sa dihang hapit ko patya sa akong usa sa suod na kong higala, tungod lang sa iyang misunderstanding sa akong gisulti, ning hukom ko ni atong tuig 1993 nga magantos o magpakamatay sa iyang kamot. Sa dihang nagkaatubangay nami og hapit na kunya patya, sud sa usa ka oras nga pagsigi og yaw-yaw, syagit-syagit og pag-curse nga rin ako, akong gidawat ang tanan mga igsoon. Ang resulta, wa mi magkapinatyanay, wa ko niya mapatay. Nihilak siya, ako sad, nihilak, nangay siyang pasaylo, ako niingong I love you, na ginaksanay mi, og na bati na ko nga, purti gina kong lipaya. Ang kalipay nga midot sa akong kasing-kasing, labaw pas kalipay nga nigakuskus akong uyab. Mautong human ato, gaplano na ko nga,
mubiya ko sa akong plano nga magminyo. Nangita kong kinabuhi nga angayan gyud kaayo sa maong pag-antos o kamatayon. Unya ang akong napilian, kining pagkapari. So kining akong pagkapari, bunga ni sa akong gidawat nga pag-antos o pagdawat sa unta kamatayon. Wa man mahitabo ang kamatayon, basig maopan ni ang abangan sa sunod na kabanata. Pero ang importante, ang kamatayon magbunga o kinabuhi, ang pag-antos o ba ni Kristo magbunga o tinuod nga kalipay. Ato ning isangyaw, ato ning saksihan, ato ning pamatud-an diha sa atong pagsunod sa mga lakang ni Kristo. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mayong buntag mga kaigsoonan ko diha ni Kristo. Together with our personal intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father Francis, for the intentions of our Bishop Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel and staff. For the petitions and intentions of the following: Miss Cherry Delgra and family, Mr. and Mrs. Joshua Myra Lapitan and family, Engineer and Mrs. Cyrus Jessica Otadoy and family, Mr. and Mrs. June Araceli Llanos and family, Mrs. Joanne Castillo and family, Miguela Isabella Yu and family, Maria Antonia Muneva, Joanne Culina, Eldibrando Miliares, Mr. Segundino June Selma Jr., Michael C. and family, Mark Go and family, Mrs. Dulce Gantuanco Corominas and family, Honorable Board Member Tata Corominas Turibio and family, Mr. Julius Corominas and family, Mr. Peter Corominas and family, Nicole Anera Quiros and family, Doctora Melinda Inday May Mendoza and family, Mr. Ricardo and Mrs. Florida Muania and family, Engineer Peter Dicky Muania and family, Mr. and Mrs. Cesar Lindio and family, Mrs. Letty Carol and family, Mr. Vicente Hinitaliza and Mrs. Marina Telmo and family, for good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Analiza and family, Gilbert Baron and family, Christopher Son and Katrina Yu and family, Joran Yi King, Teresa Go, Rosalina Go, Boy and Tita Ong, Oscar de la Calzada Sr., Brenda de la Calzada, Dr. Rogelio del Prado Sr., for healing, recovery, safety, and protection of the whole world from COVID-19, for good health of Mrs. Josephine, Vilma Abad and family, and for more blessings to come, for healing, deliverance of family tree of Barbero,
Manta Derecho Lavador, protection of Sita and the entire family, for complete recovery and healing of Baoy family, for healing of Vita Guarin, for healing and safety of Del Mar and Del Prado families, for protection of Libut-Libut and Magalion family, safe travel and contract of work of Frederick Magalion. Petitions for the good health, peace, financial stability, success in business, success in school, successful job application, safety travel, protection against COVID-19, and healing of family tree offered by Joy Corominas, Belsinia family, Eileen Mondragon, Joanne Uano and family, CSC Batch 86, Sita Dagatan, Mrs. Joanne Uano and family, Josefina Ralius Valiar, Manuel Mies, Dolores Herb, Vicentina Heck and Perla Zentes, Janet Pamplona, Cheche and Ruel Caniete, Orlanas family, Mr. and Mrs. Zosimo and Rosario Gaviola and family, Josephine, Mr. and Mrs. Edsel Lagare, Lily Go and family, Alex Go and family, Mende, Bondok and Turalba family, Johnny and Marian Manto, Kirby Mercado, Turalba and Taburada family, Chua family, Ana Garzas and family, Christine Briones and family, Angelita and Elpidio Uano, Margareta Tabada and family, Rosalina Mape, Mr. and Mrs. Boy and Lori Medallio, Attorney Joseph Baduel and family, Eleonor Lisondra, Michelle Bonilirao, Alma Briones and family, Julio and Ella Ibales, Elsa Sushil Magalyon, Lou Isabel Marabut, Irene Ruiz, Virgilio Soco and family, Delmar family, Rene Abeliana, Septima Abukay, Lorena Colley and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Oliva and family, Ben Bacalso and family. Thanksgiving for all the graces received in honor of the Holy Trinity, Senior Santo Niño, Jesus Nazareno, through the intercession of Our Lady of Mount Carmel, Virgen sa Guadalupe, Our Mother of Perpetual Help, Saint Joseph, San Pedro Calungsod, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Miguel Arcangel, All Saints and Angels, for the birthday of Francis Jr. Marabut, for the birthday of the late Ruth Mercado, for the death anniversary of John Go, Marisa Georgia Tabada, for the eternal repose of the following souls: Gerarda Mantalaba Selma, Segundino Selma Sr., Concepcion Fernandez, Aida La Rosa Sabit, Nicolas de la Calzada, Rufa Diaz, Agripina de la Calzada Gunzon, Franco Gunzon, Crispulo Sibalios, Attorney Paterno Belsinia Jr., Jose Mantua, Hiroshi Miyazaki, Anita Rojas, Tan Cheng Ji, Ana Tan, Enrique and Angelina Go, Arnolfo Sicaya, Evelio, Antonia, Dario, Alma, Rolito, Tibong, Remedios, Sabino Sr., Mario, Hipulito, Norma, Bartolome, Lourdes, Virgilio, Jaime, Patricia, Ben, Reynaldo, Ayan, Miriam, Susan, Father Henry Schumacher, Father Benjamin Raboy, Father Theodore Morning, Zuzimo, Zacarias Valiar, Hirundia, Carmela Ralios, Arnolfo Sequoia, Josefina Tugnun, Midarda Pamplona, Jose Primitiva Hinoveva, Elena Leopoldo Dairo, Malcolm Josilito Jr., Maria Estela Pancrasha, Edwin Godofredo Guadalupe, Florencio Paulina Wellington, Pastor Emiliana, Paul Troy Macedonio, Kenneth Pilar Bonifacio, Gregorio Felisa Jovinida, Leonidas Isabelo Bienvenida, Macario Ruth Nestor Mape,
Nilo Oxterio, Maria Fe, Juji, Teresita, Ricardo Jr., Zoraida, Rosita, Edna, Guilherme, Rosendo, Tata Diaz Nang, Nenita, Basilisa, Romana, Luisa, Margarito, Salve, Dominador, Annalyn, Gregoria, Lydia, Baby Lydia, Jose, Henry, Fructuoso, Felisa, Gemma, Milagrina, Alfonso Abukay, Petra Seno, Benito, Marina, Canuto, Faustina, John Sherwin, Simon, Celestina, Teresita, Martha, Alfredo, Braulio, Flordeles, Alma, Jolie, Lindsay, Ruiz, Gorgonio, Braulia, Constancia, Jocelyn, Pascual, Felicitas, Nicasia, Arsenio, Maria Fe, Juji, Teresita, Ricardo, Zoraida, Flora, Thelma, Eugenio, Teotima, Romeo, Filomeno, Sisinando, Gregorio, Lucrecia, Ulysses Yap, Alfredo, Vicente, Hinaro Sr., Tomasa, Cecilia, Francisco, Candelaria, Benicia, Pacifica, Gorgonio, Prisciliano, Gina, Carlos, Amalia, Ernesto, Emiliano, unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones, daghang salamat. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Nadun unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, magkagagahom og buhi nga Dios. Ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo gamahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dini kanamo. Ug dadag kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo inaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo mipadayon ug balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan ug miabot siya ug milingkod sa ilalom sa kahoy ug nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, "Maayo pag mamatay ako, Ginoo." Uniya mihigda siya ug nakatulog ilalom sa maong kahoy.
Unya may anghel nga mihikap kaniya ug miingon, "Bangon ug kaon." Mitan-aw siya ug nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon usab ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon, "Bangon ug kaon, kay tingali unyag di ka makaagwanta sa panaw." Busa mitindog siya, mikaon ug miinom, ug nabaskog siya ug nakalahutay sa iyang panaw. Sulod sa kapatan kaadlaw, ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaluwasan kanila nga mahadlukon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, patan-awa kami sa imong kaayo. Gihatag ka na mo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanan. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dung-aw gikan sa langit. Ginoo, patan-awa kami sa imong kaayo. Ihatag ka na mo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo mo hatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mo hatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diya sa iyang pag-aagian. Ginoo, patan-awa kami sa imong kaayo. Gihatag ka na mo ang imong kaluwasan.
kasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig kahudiyo, mga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagup sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw. Ug yang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao. Mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabii na si Jesus naginusara didto. Niantong tungura ang sakayan didto na sa lawod. Gikusukuso sa balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas tres sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ala ay multo, mingon sila. Ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nga naganimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkajutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo.
Diha koy na kitaan nga sini, no? Salida sa YouTube, no? Dili sa sinihan, no? Bago lang, no? Ang title niya, An Interview with God, no? Nalingaw kay ko kay ang salida may tungod sa usagat journalist nga nag-crisis sa iyang pagtuo, no? Kinabitahong wa nang kakasabot sa imong kinabuhi, no? Nga numan nga kinghangan mang dunay gubat, nga nung mga matay man ang mga tao, no? Iyahang kami niyoon, usab, nag-crisis, no? Muto nga, sa iyang pangandoy nga unta, makahinabi niya ang Ginoo, gikontak siya sa Ginoo, niya gitugutan siya nga ma-interview niya ang Ginoo, no? Ang Ginoo, may padayang siyang kaugilingon isip, tao nga idad-idarana, no? Mituo siya nga ang Ginoo gito, no? Iyang gitestingan, no? Iyang gipangutana o numero, no? Ipa-times niyang numero dako kayo, no? Gitubag na yun, no? Parang niya to prove his divinity, no? Nga siya Ginoo gito, no? Murag siya mutuo, murag di, no? Hangtod nga sa iyang pag-interview, no? Ang Ginoo mo, confront niya, no? Sa pagtanaw sa iyang kaugalingon, no? Kay lagi giingnan man sa Ginoo, no? Wa ka kapangutana? Unsa may pangutana nga kasagarang ipakuntana sa mga tao, no? Why do bad things happen to good people? Siguro makapangutana pud mo ani, no? Ngano man nga kini siya buutan kay ni mao man yun na sakit, no? Kini unta maayo man kini siya nganong una mang namatay, no? Ya mas maguol pag yuta kay ang mga maldito dugay kay mga matay. Sa una na kong parokya, no, di ito higayon, no, nga makalibog sa kaayo. No? Asa ko nalibog ko, daghan kaayo ang mga batanon nga naghikog. No? Mga maayo gitsura, maayo sa klase. No? Isa mo ito kong kalibog, no, nakaingog ko, nga naman nga ang mga gwapo o gwapa mo may naghikog, kini mga batignaong maayo magkaayo buot. No? Makalibog yun ba? No? Pero, gipadayag sa Ginoo niya, no, sa maong journalist, no? Nga ang problema, wala diha sa presensya sa Dios, kundi naa sa iyang pag-ila. Kung hasa ang Dios niya makitaan, no? It's in our perception of God's presence, no? Dili sa presence of God Himself, no? Sa to pa, naa nato ang kakulangan. Huwag magkulang ang Ginoo, no? Muto yung ipadayag, huwag man kung magkulang nimo. Mingon ang journalist, I always had faith. Tuging nang sa Ginoo, unsa may imong panglantaw, unsa may pagtuo, no? Define faith. No? Inang sa Ginoo, ang pagtuo go dili man ni siya, usara kahitabo, no? Proseso ni siya. No? Di buo kinabuhi nga imong patubuon. No? Murag kaminyoon ba? Ang kaminyoon dili man lang na ang kasal, kundi li ang panagtiayon. No? Kana bitawng partnership. Ang kasal sinugdanan lang na sa partnership nga imong puy-an sa tibuok kinabuhi, no? Kay lagi nag-crisis man siya usab sa iyang kaminyoon. No? Dili man ni siya kahibulungan o talagsaon. Kay lagi bisan si propeta Elias nag-crisis pod. No? Sa unang pagbasa atong nadungog nga si propeta Elias nagtago sa usa ka langob. No? Ngano man itago siya kay patyunon man siya ni Jezebel, ang asawa ni Ahab. No? Kay lagi, si Elias nakigsangka sa mga propeta ni Baal dito sa Carmel, no? Bukid sa Carmel. Sumaan sa itong nahibawaan, no? May pakita si Elias sa gahum sa iyang Diyos. No? Gihagit niya ang propeta ni Baal, no? Nga ipadayag ang katinuon sa ilahang Ginoo, sa ilang Diyos, diya sa pagsunog sa ilahang halad, sa ilahang sacrifice. Huwag yun naabot nga kayo, no? Apan ang sakripisyo nga gihalad ni Elias nasunog, no? Nakita sa tanan nga tinuod yun ang Diyos ni Elias. Apan ang nahitabo, gipapatay ni Jezebel ang mga propeta sa Israel.
lakip na unta si Elias. Mutong nitago si Elias, no? Makita nato ang iyang pagkatawhanon. No? Siguro nagapangutana siya, nga naman nga sa akong nahibo dito, nagtago-tago naman ko ron. Siguro magka-relate, no? Sa mga higayon sa itong kinabuhi nga, maayo kay atong gibuhat, o niya, libakon niya punta sa itong silingan. Maayo kay imong binuhatan, pero dauton gihapon ka. Ikaw nga nagtinarong sa imong pag-eskwela, mo'y mahagbong, ang imong tapad nga mo'y nangupya, nakapasar. Kinsa may dili mo reklamo ni Ana, no? Apan si Elias, gipangita sa Dios, gisunod siya. Nagulat si Elias, no, nga moabot ang Dios. Wa siya moabot diha sa kalayo, diha sa kusog nga hangin, diha sa dalugdog, linog, unsa pa na diha, no? Iyang nakit-an ang Dios diha sa gamay nga tingog sa huyuhoy sa hangin. So wala makiti ni Elias ang Dios diha sa mga spectacular, sa mga kahibulungan, sa mga katingalahan. Mopo ni ang gikalipay ni San Pablo unta nga ang Dios, ang Mesias, Hudiyo unya siya, miisip nga apil siya sa mga Hudiyo. Apan, nagulo sa si San Pablo kaya mga Hudiyo mismo, wala mo ila nga si Jesus di ay ang Mesias. Anong mga waman ila si Jesus? No? Tungod kay ordinaryo kay siyang anak sa panday. Diba? Kanabitang ordinaryo kay nga tao, dili nato tagaag importansya. Anam na ito, maibawaan ka na ini kapasko bitaw, na imanaygon, ini tanaw ni mo, bulingit gay kay naong, mangita jugag sinsiyo, no? Katong di malata. No? Pero o, disinti gani kaayo, niya murag VIP tanaon, mangita kag sobre. E mauaw ka nga, baintir da imong gihatag. No? Kung atong tanaon ang nahitabo ni Pedro sa Ebanghelyo, no? Gusto niyang pribahan nga si Jesus gayon kadto, pinaagi sa iyang paglakaw sa tubig. He wants to prove that this is Christ through the spectacular. Ano man, iyang mga nakitaan nga si Jesus galakaw sa tubig, nahadlok sila. Kasi kailan ni Jesus diha sa iyang paglakaw sa tubig. Kano sa amin nila naili si Jesus? So diyang miingon si Jesus, ako kini. Diha sa iyang tingog. Mihagit si Pedro, palakta ko sa tubig, nakalakaw si Pedro. Pero pagkabantay ni Pedro sa kakusog sa hangin, naunlod. Giluwas siya ni Jesus. No? Atong subayon ang kinabuhi ni Pedro, kano sa ama naligon ang iyang pagtuo? Human siya pasailuan ni Jesus sa iyang paglimod kang Jesus sa makatulo. No? Suma sa itong nahibawaan, gipangutana siya ni Jesus sa makatulo. Pedro, gihigugma mo ba ako? Humaniad to, nakita ni Pedro, unsa di ay kadako ang gugma sa Dios kaniya, no? Diha sa ilang panaghinabi, no? In their conversation, not in the spectacular. Ug dito naligon ang pagtuo ni Pedro, gingnan sa ni Jesus, ikaw, mahimo nga haligi sa simbahan, mahimo nga bato, no? Ang atong tentasyon gud sa kinabuhi nga mangita tag kahibulungan aron ta motuo sa Ginoo. Kabantay mo na gani moingon nga nay milagro dito, magpanon gyud na tanan. Naayo sa dito kay giana nay nanambal dito na magpanon ta. Bahala og tuo-tuo ra na dili na tinuod nga pagtuo. Kay lagi do na tay pangandoy nga luwas unta sa Ginoo sa atong kahimtang. Giluwas naman ta sa Ginoo, no? Ang pagutan na niya, how do we recognize Him sa iyang pagluwas nato? No? Muni nindot kay itong sa salida, no? An interview with God, no? Gi-confront siya sa Ginoo, no? Tanaway mong kaugalingon, no? Giluwas siya sa Ginoo sa iyang krisis sa pagtuo, giluwas siya sa Ginoo sa krisis sa iyang kaminyoon, ug sa iyang mismo nga paghikog unta tungod sa iyang kalibog.
dili sayon pagpangita sa Dios, labi na kung ato siyang pangitaon sa mga kahibulungan diya sa itong palibot. Ipahinumduman ta sa Ginoo sa mga pagbasa karon nga ato siyang makitaan diya sa kahilom sa atong kasing-kasing. Ang hitabo ni Elias diha sa hinay nga tingog. Ang hitabo ni Pedro diha sa iyahang pagtubag ni Jesus nga gihigugma sa pangutana, Pedro, gihigugma mo ba ako? Hindot kaayo nga, nining panahon sa kalisod, no? Di ta ma-discourage. Nga no nga, wa pa magini mahuman. No? Hinoon na itong pangitaon ang mga gagmay milagro nga nahitabo. Nga nung buhi pamantaron, nga nung mituo pamantas Ginoo, siyarog way Ginoo, no? Nga nung man nga naamagay po yung mga tao, nga andang mong sakripisyo alang sa uban. Nga nung naamagay po yung mga doktor nga musustiner. Nga nung nga naamagyapon ang kaayo sa usag-usa, no? Ibagasyon bitaw ko duha ka semana sa amua, no? Hindot kayo nga kasinatian nga ang mga probinsya lagi, no? Mga silingan, maghatagay nga pong pagkaon, no? May bugo nga nung lami man tagsunan, hinatag sa atong silingan. Ganindot, no? Doon na kay imuha, imusang ihatag kay di manimo mahurot, no? Daghan ang muunong sa atong kalisod tungod kay daghan ang dunay gihapon paglaom, daghan ang mituo nga ang Dios naguban gihapon kanila. Kini bitawng pagbasa sa Ebanghelyo ron, sumpay ni maging Domingo, no? Is maging Domingo, multiplication of loaves. Karon Jesus walking on the water, no? Kini duha kun tapukon o isumpay unis siya'y prelude, no? Pasiuna sa hilagro sa Eucharistia. Gipadayag nining duha ka pagbasa ang gahum sa Dios diha sa kinaiyahan. Mahimo niyang padaghanon ang pan nga iyang mabusog ang tanan diha sa unsa kagamay nga imong ipaambit. Karon si Jesus naglakaw sa tubig, iyang gipadayag nga siya dunay gahum ibabaw sa tubig. Sa laing bahin sa Ebanghelyo, si Jesus mihimo sa tubig nga bino. Diha sa gahum sa Dios sa kinaiyahan, atong gidawat ang iyang lawas ug dugo diha sa bayhon sa pan ug sa bino, in the appearance of bread and wine, no? Ordinaryo kaayo nga pan ug bino apan lawas ug dugo ni Kristo. Aron pahinumduman ta nga diha sa mga ordinaryo nga mga butang, madawat nato si Jesus, mahimamat nato si Jesus ug naguban ka nato si Jesus, no? Kanunay nga tinubdan sa itong paglaom ang pagkalawat. Nalipay ta nga gitugutan na usab ta sa pag-misa nga katiling banon. Sigurado daghan na ang giuhaw o gigutom sa pagdawat sa Santissimo Sacramento sa altar. Ipagyud tingali ta full capacity. Pero ginaingon nga, the desire to desire God is a gift itself. Pasalamat ta sa Ginoo sa gasa sa pagpangita kaniya. Kaya diha sa maong gasa sa pagtuo nga ato sa makit-an sa mga ordinaryong mga butang, kita mutubo diha sa itong paglaom, mutubo diha sa atong relasyon kaniya. E bisan unsay kalisdanan, dili na ta matarog, kaya sayod man ta nga ang Dios kanunay nga naguban ka nato, makit-an man nato siya o dili. Inautunta nga kita padayon nga makadawat sa maong grasya. Manindog palihog ug karon atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong,
mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Gilig-on ni Kristo ang nagkahuyang nga pagtuon ni San Pedro. Mao kana nga sayod kita nga kanunay siyang naguban kanato aron malig-on ang atong pagtuo. Busa sa hugot nga pagtuo mo ingon kita, patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa mga apostoles, magpabilin nga maglig-on diha sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang atong nasod nga nakasinati sa espirituhanong kakabus, tungod sa mga paglingla sa kaaway, mulig-on pinaagi sa kanunay nga pagsud-ong sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong nga katilingban, makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahiuban na sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi na nga muyo kami kanimo Ginoo. Ginoong Dios, sa imong pagpatalinghog sa among pangamuyo, itugot ka namo ang usa ka ligon nga pagtuo ug hugot nga pagsalig sa imong anak nga among manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa imong kapuslanan o sa tibuok niya ang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo.
pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mauy imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tawo mismo mao'y naguli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo. Si Kristo. Siya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalod kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagamhom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausam kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Thank you.
Ngayon mo, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dela ko nay nga makalawat kanimo o panipamulo mo lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Higugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya kauban kanako. Ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itugot nga akong mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod sa makadiot alang sa Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo ni ining panahon sa among panginahanglan. Nga unta panalipdan mo kami batok ni ining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpaggang sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina.
nga magalima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, na nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano. Iyam po mo kami. San Rafael Arcangel. Iyam po mo kami. San Roque. Iyam po mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyam po mo kami. San Pedro Calungsod. Iyam po mo kami. Manglingkod sa mga diyot alang sa mga pahibalo. Mga importanteng pahibalo. Una, sa ngalan sa atong talahurong arsobispo sa Subo, Jose Espalma, uban sa atong mga kaparian dini sa atong parokya sa katedral sa Subo, ug sa atong parish pastoral council officers, mapasalamaton kami kaninyong tanan sa inyong makanunayong suporta, ilabi na ngadto sa atong weekly flower sponsors nga mao sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Utadoy and family. Salamat usab ngadto nila ni Mr. Boy and Mrs. Tita Ong and family. Salamat usab ngadto ni Mr. Calixto and Miguela de Sabella Yu and family sa makanunayong suporta dinhi sa atong parokya sa katedral sa Subo. Kanila usab nga nagpatahom sa atong simbahan nga sila si Mr. Mike Pugoy, Mr. Novi Joy Indig ug si Mr. Mark Pugoy. Ngadto sa atong mga donors sa duha ka mga bag-ong lecterns o ambo nga sila si Mr. Glenn and Mrs. Ann Mendiola and family ug sila si Mr. Dave and Mrs. Marifiel Deryada and family. Salamat usab ngadto kanila nga nagpaluyo ug mihatag sa ilang suporta alang sa pagpainstalar sa mga bag-ong cameras nga gamiton atul sa atong mga live stream masses dinhi sa atong parokya sa katedral sa Sugbo aron kini mas tin-aw ug klaro nga mao kining mga musunod. Kuruminas family, Doktora Melinda Inday May Mendoza and family, Mr. Ricardo and Mrs. Florida Muania and family, Mr. Cesar Lindio and family, Mr. Vicente and Mrs. Marina Hinitializa and family, ug si Engineer Peter D.K. Muania and family. Salamat usab sa atong partner kanunay sa pagsibya sa atong mga liturhikanong kalihukan, ilabi na ang atong pagsaulog sa mga santos nga misa, nga mao ang DYRF 12:15 AM, nga ubos sa pagdumala ni Padre Felmar Phil, Padre Bobby Ebisa, ug sa mga SVD Fathers, ug sa Sugbo News. Ikaduha, sanglit ang atong talahurong mayor sa Dakbayan sa Sugbo, uban sa rekomendasyon usab sa regional IATF members, mitugot naman sa pagsaulog sa misa nga uban sa publiko ug sulod usab sa 10% o 10% sa kapasidad sa atong simbahan, malipayo natong ipahibalo sa tanan nga sugod karon Agosto 9, 2020, adlawng Domingo, magsaulog na kita pagbalik sa atong mga santos nga misa nga uban na kaninyo. Mao kini ang atong schedules atul sa adlawng Domingo. Sa buntag, alas 5, alas 6:30, alas 8, alas 9:30, ug alas 11. Sa hapon, alas 1, alas 2:30, alas 4, alas 5:30, ug ang katapusan natong misa sa Domingo sa ulugon sa alas 7 sa gabi. Alang sa atong mga live stream masses sa adlawng Domingo, kini sa ulugon sa alas 6:30 sa buntag, alas 11 sa buntag ug sa alas 5:30 sa hapon. Alang usab sa mga adlawng Lunes hangtod sa Biyernes, mao kini ang atong schedules. Sa buntag, alas 6, alas 7,
alas 8, alas 9 ug alas 10. Musunod dayon ang alas 12:15 sa udto. Sa hapon mao kini alas 3, alas 4, alas 5 ug alas 6. Ang alas 6 sa gabi mao ang atong live stream nga misa. Agi ug pagtuman sa mando sa CBCP, aduna kitay sa ulugon nga anticipated Sunday Mass matag alas 5 sa hapon sa mga adlong Miyerkules, Huwebes ug Biyernes. Alang sa adlong Sabado, mauusab kini ang atong schedules. Sa buntag, alas 6, alas 7, alas 8 ug alas 9. Ang atong mga misa sa alas 4 ug alas 5:30 sa hapon mao ang atong mga anticipated Sunday Masses. Ang alas 5:30 sa hapon mao ang atong live stream nga misa. Ikatulo, alang sa atong mga igsuong dili pa makaanhi sa atong simbahan ug makatambong physical, inyong masunod ang atong mga liturhikanhong mga kalihukan ug mga santos nga misa pinaagi sa atong official Facebook page nga mao ang The Cebu Metropolitan Cathedral o sa link niini nga facebook.com/cathedralsasugbo. Palihog sa pag-like, follow ug pag-share niini ngadto sa inyong mga sakop sa banay ug mga higala. Ikaupat, alang sa ubang mga sakramento ug sa inyong mga buot masayran mahitungod sa mga kabag-uhan sa atong pamaagi karun subay sa General Community Quarantine Guidelines, mamahimo lamang nga kamumo bisita sa atong parish office. Kini abli matag adlaw sugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Mamahimo usab kamong mutawag sa atong landline numbers nga mao ang 255-8823 o 253-6422. Sa katapusan, alang sa kaayuhan natong tanan, gipahinumduman kita nga musunod lamang gayud sa mga lagda ug health protocols nga gimando sa atong pangagamhanan ug sa atong simbahan. Gikan sa mga kaparian dinhi sa atong parokya sa Katedral sa Sugbo, daghan kaayong salamat, amping ug ampo kita sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.